May buntag. Piyesta karon ni San Jose. I challenge you. Tagai ko ninyo og teksto sa mga ebanghelyo nga naa ni giistorya. Wala. Pero ngano man nga naa gihapon siya importante nga lugar labaw sa ubang mga santos nga wala man siya giistorya, wa pud siya gisulat nga libro. Mga igsoon, kay importante sa Dios nga bisan wala tay giistorya, naghimo taog maayo diha sa hilom. Ang gipabuhat ra ba sa Dios niya? Lisod. Number 1, unsa imong bation, ingnon ka, maburos imong asawa pero dili ikaw ang papa. Sakit. Pero kadungog ba mo reklamo? Wala. Responsable gihapon siya nga papa ni Jesus. Ikaduha, giingnan siya, dalha ang mama ug ang bata sa Egypt kay naay mo patay sa bata. Kung ako si Jose, moingon gyud ko, anak man ka siya sa Dios, nganong kami may mahadlok? Kadungog ba mo ana? Wala. Mga igsoon, okay ra man ang muhimo tag maayo nga daghang nakakita. Pero ang pangutana, unsa na ka sincero? Unsa na ka tinuod? Maunang mga igsoon, maghimo tag maayo bahalag walay nakakita nato. Maghimo tag maayo bahalag walay mudayig nato. Maghimo tag maayo walay daghang istorya. Your true character is when you do good but no one is watching. Ang tinuod nga batasan kanang naghimo kag maayo pero walay nagtan-aw, walay nakakita.